Karon guys, ato isgutan ang imong tinuod nga pagkatao. Kay niingon naman ko guys, or mga sabtan lang gid nato guys, nga ang Ginoo ug ikaw usara. Bisag si Jesus sa una nga panahon, 2,000 years ago, niingon siya nga, I and my Father are one. Pero sa una nga panahon guys, magdisod pa siya pag-explain sa iyang mga katawhan kung unsay pasabot sa iyang giingon. Pero sa panahon nato karon guys, kinahanglan na nato masabtan unsa iyang buot pasabot ani nga iyang giistorya. Kung unsa man galing ang naibahuan ni Jesus guys sa una nga panahon, naanay scientific explanation ani nga nahisulat adtong niaging tuig nga 1926. Pinaagi kana didto ni Walter Russell, no? Pinaagi sa iyang 49 days nga illumination, gitahasan siya nga iswat sa libro kung unsa man ang iyang nasabtan, pinaagi sa mga words nga masabtan sa mga tao sa atong panahon karon. So pila na katuig ang nilabay guys, wala kayo ni kaylap ang iyang unsa may nahisulat dadto. Kay gamay ra kayong tao nga nakabalo ana nga libro. O kay gamay ra man nga mga taong nakabalo ana nga libro, gamay ra pod ang sa anang gamay nga tao nga nakabalo sa iyang mga trabaho, gamay ra pod ang nakasabot unsa iyang gipangsulat didto. Pero karon guys, nga panahon karon, pero sa panahon karon guys, kinahanglan masabtan na nato unsa ang pasabot dadto. Sa tibuok universe guys, naa lang siya usa ka substance. Ug kana nga substance guys, mao na ang bugtong nga ni-exist. Mao ra gid na siya ang ni-exist, wala nay lain pa. So kani nga substance guys, muna siya ang kani nga substance guys, wala ni siya dimension, walay kondisyon, walay time, no? Ni-exist na siya eternally, no? Dili mamatay, dili maunsa, wala gi mahitabo ana guys. Mao na ang source sa tanan guys, no? Kani nga substance guys, mo ni ang identity sa ginatawag nato nga Ginoo. Identity sa atong creator. Now, kung tan-awon po nato atong kaugalingon guys, kung tan-awon nato atong lawas guys, kani nga lawas guys nga naakakaron, dili na ikaw guys, dili na ikaw tungod kay
resultar ka na, epektor ka na sa vibration sa usa ka substance. Kung muundang pag-vibrate ang usa ka substance, guys, ang imong gituuhan nga lawas, nga imong kagalingon, ang kaning gituuhan nimong nga lawas nga imong kagalingon, mawagtang kana. Unya ang magpabilin sa imo, ang imong essence, ang imong ang imong kahibalo nga ni-exist ka, nga naa ka. So pasabot ana, guys, ang imong lawas ug ang lawas sa Ginoo usara, ug maura na ang bugtong butang nga ni-exist, no? Sa ato pa, ikaw ug ang Ginoo usara. So nagpasabot na nga wala kay kondisyon, wala kay dimension, wala ka, dili ka matao, dili ka mamatay, tungod kay magpabilin ka nga buhi naa ni exist kanunay, no? Bisan unsa man mahitabo, guys, walay makatandog sa imo, kay ikaw ug ang Ginoo usara. So, ang akong i-emphasize karon, guys, is ang imong relasyon sa imong lawas ug sa imo. Karon, guys, ang creator ug ikaw usara man, ang kaning lawas, guys, nga gimanifest nimo karon, nga imong gituuhan, nga imong kaugalingon, creation ra na siya sa imo. Creation ra nimo na siya, no? Giunsa man nimo paghimo, guys. Sa sinugdanan, guys, gisubay na nako nga kaning mga balod, kaning pagbalod sa usa ka universal substance, epekto ra na siya sa imong paghuna-huna. So ang huna-huna din nimo, guys, wala na hitabo sa imong utok. Dili tinuod, guys, ang imong huna-huna naa sa imong utok. Naghuna-huna ra ka, guys, pinaagi sa imong utok, no? Pero dili na mismo diha na hitabo imong huna-huna. Kay ang Ginoo ug ikaw, guys, usara man, ang imong huna-huna ug iyang huna-huna usara po di ay, no? So kung mao ning mong utok, guys, wala diha na confine imong huna-huna. Ang imong huna-huna is ni emanate siya sa kinatibuk-an sa universe. Kay ang tibuok universe mao man ang ikaw, no? So wala ka, ang imong huna-huna dili lokal nga nahitabo lang diri sa imong utok. Ang imong huna-huna mao nahitabo siya sa kinatibuk-an sa tibuok universe. Kay usara man ka substance ang tinuod nga nangmugna aning tanan, no? So kaning separation nga ma-perceive na to is ilusyon ra na siya, nga namugna pinaagi sa limitasyon sa imong senses, no? Imong mata, imong ilong, imong dila,
imong dunggan. Kani sila nga mga senses guys, usara ang function ani nila, and that is to detect wave, no? Ug kana sila, kanimong mata, imong dunggan ug uban imong nga mga senses, naa na sila limitasyon kung unsa ra ang ilang ma-perceive. Dili nila ma-perceive ang tanan guys tungod kay ang universe na divided man ngadto sa concentration, og expansion. So dili ma-divide ang usa ka substance guys, mo create ra siya og duha ka opposite nga pressure. Ug kana nga pressure guys, mao na siya ang hinungdan sa kani ilang division guys, kaning duha ka pressure mao nang hinungdan sa tanan motion, sa tanan lihok nga makita nato. Ang lihok nga concentration og ang iyang opposite nga expansion. So ang matter nga atong ma-perceive, diri ra siya nga portion na create. Unya ang iyang opposite is dili na nato siya ma-perceive. Mao nang abi na to buwag-buwag ang mga butang. Kay kanira nga part atong ma-perceive. Ang kaning opposite nga part dili na nato ma-perceive. No? Kanirang positive. No? So kani nga substance guys, dili siya undivided siya, pero it appears to be divided tungod kay di man nato ma-perceive ang iyang opposite nga reaction, no? So kani tanan guys, kaning paglihok, kaning mga substance guys nga makita nato sa atong palibot is epekto ra na siya sa imong pag-concentrate, no? Epekto ra na siya sa imong pag-concentrate, no? So kani imong lawas guys, resulta ra na siya sa imong paghuna-huna, sa pag-concentrate sa imong paghuna-huna. Dili ni ikaw, mura na ni siya projection nimo sa samin, no? Kung unsa imo makita dito sa samin guys, refleksyon ra na siya sa kung unsa ka. Kung unsang imo makita dito, refleksyon na siya kung unsa imong gi-project, no? Ang imong huna-huna guys, maoy effect, maoy hinungdan nga mo balod ang usa ka substance. Mo na hinungdan, murag bato guys, mo na hinungdan nganong ang tin-aw nga tubig mo bawd siya, no? Kaning bawd registration ra ni siya sa impact sa bato nga imong gilabay, no? So parihara na siya guys. Kaning mga butang nga ma-perceive na to sa atong palibot is lihok ra na siya sa usa ka universal nga substance
pinaagi sa imong pinaagi sa imong pinaagi sa imong huna-huna, no? So ang hinungdan sa ilang paglihok is kung unsa imong gihuna-huna. So igo ra gid na sila ni register, guys, kung unsa imong gihuna-huna. So kaning lawas nimo, guys, karon nga gituohan nimo nga ikaw is refleksyon ra ni siya sa kung unsa imong gihuna-huna. Ang balod, guys, wala na ilahin ni muhon, guys, igor na siya mulihok, no? Wala na sila power nga mulihok sa ilang kagalingon. Igor na sila mulihok, magbaylo-baylo. Pero ang hinungdan sa ilang lihok, wala sa ilang kagalingon. Ang hinungdan sa ilang lihok is naa sa creator, no? So bisan unsa pa man na himuon sa mga scientist para papangita sa creator ngadto sa matter, dili gina nila makit-an, no? Tungod kay dili nimo makita ang usa ka universal nga substance. Kaya wala gi-design imong senses para makita na. Gi-design na siya para ma-perceive niya ang ilusyon. So kani imong lawas, guys, resulta rin ni siya sa kung unsa imong huna-huna. Refleksyon rin ni siya. So wala ni siya gahom, guys, nga wala ni siya gahom, guys, nga mulihok sa iyang kaugalingon. No, igor na siya ni kuan unsay command, unsa nga signal iyang na receive, no? Igor na siya ni reflect kung unsa imong gi-project. Dako kay ni siya nga significant, guys. Dako kay ni siya nga significant. Kay tungod kay wala ta kahibalo ani nga kahibalo, guys, nahimutang powerless. Wa ta kahibaw kung unsa ang purpose atong life, nana. So kani atong lawas, guys, wala ni siya'y kinabuhi, no? Kung moingon ka nga kinabuhi, guys, kung tanaw na to ang tubig sa dagat or tinaw nga tubig baga karon, mo na ang simbolo sa kinabuhi, guys. Ni exist naa siya. Kanunay siya nga naa, buhi siya, conscious siya, no? Ang atong gituohan nga kinabuhi og patay, guys, kinabuhi og kamatayon is ang paglihok ana nga tubig sa dagat sa atong analogy, no? Ang paglihok. So nakahisgot ta, guys, nga sa pag-attempt sa Ginoo sa pag-divide sa usa ka universal nga substance, ni create siya og duha ka opposite nga pressure, ang concentration ug ang expansion, or positive ug ang negative. Diri pod nato gitawag ang life ug ang death. Ang life ug ang death day, guys, sa tinuod lang is produkto siya sa aning duha ka pressure. Mo nang mutuo ka nga naay kamatayon ug naay kinabuhi tungod kay ang kaning emosyon, guys, kaning concentration ug expansion mag-interchange siya, no?
ang ni-concentrate mo na pud ang mo expand, ug ang ni-expand mo na pud ang mo concentrate. So ang pag-expand aning ni-concentrate mo nang gituohan nimo nga kamatayon, nahanaw, nawa na ka, which is dili tinuod. Tungod kay ni-exist gyapon siya pero di na nato siya ma-perceive sa atong mata, kay expanded naman siya. Mora man ni nga part ang ma-perceive nato, ang kani dili na. So mo nang nagtuo ka nga mamatay ka, pero ang kinabuhi ug ang kamatayon nga imong gituohan is produkto ra siya sa motion, sa concentration ug ang expansion, no? Lihok sa tubig sa dagat sa atong analogy, no? Pero ang tinuod nga kinabuhi is ang hinungdan sa ilang lihok, ang naglihok, no? Ang balod sa dagat, manaaman o wala, ang dagat kanunay siya nga ni-exist, kanunay siya nga buhi. Ang kita lang kay nagtuo ta nga ang kinabuhi naa sa motion, mo nang nagtuo pug ka nga mamatay ka, pero dili tinuod. Ang kinabuhi namugna ra na diri sa crest. Ang kamatayon nga atong gituhan resulta ra na sa traw, no? Kinabuhi kamatayon, pero ang tinuod motion ra din na sila, no? So dili tinuod guys nga mamatay ka. Ang imong lawas guys, part na siya sa creation nga part na siya sa creation nga resulta sa duha ka presyon nga namugna pinaagi sa pag-attempt nimo sa pag-divide sa usa ka universal nga substance, no? So ang imong gituohan nga mamatay ka is dili tinuod, tungod kay part na sa cycle sa imong creation, no? Ang concentration mabot ra ang point nga mo expand, unya mo concentrate ra pud siya pagbalik. So cycle siya guys, mo nang gituuhan nato nga reincarnation, no? Mabuhi pagbalik. Tinuod na siya tungod kay karon kay baw na ta, dili day tinuod nga namatay ka. No. Karon guys, isa po ni siya sa significant sa imong relasyon sa imong lawas, no? Diri nimo masabtan guys nga wala kay limitasyon, tanan kaya nimo buhaton. Kay ngano man, tanan imong mga imagination guys, tanan imong mga desire, wala na ni dili ka makaingon guys nga dili na sila tinuod. Tungod kay ang imong lawas guys dili siya conscious, product ra siya sa motion, dili siya makadetermine guys unsay tinuod unsay dili. Kay ang tinuod guys, igo ra siya mo record sa kung unsa man ang imong gihuna-una. Igo ra siya mo record guys. Kung unsa imong mga desire, unsa imong mga imagination, iya na i-record diri, no? Record na siya guys sa imong utok guys, no? So kung moingon ka guys nga powerless ko, i-record na niya guys. Igo ra na siya mo record, di na siya mo ingon nga di na tinuod or tinuod na. Igo ra na siya mo record guys. Okay, mao man ang naka-record diha guys, mo pud na ang mo reflect pud na sa tibuok niya nga bahin.
no? Parehara na siya sa cellphone, guys. Kung unsa man imong gipang record diha, ang imong cellphone, guys, igo ra gid na siya mo store diha unsa imong gi-record. Pero ang cellphone, guys, wala na siya knowledge unsa man ang nangakabutang didto. Ang cellphone, guys, gi-design nang siya nga mo process siya og mga information diha. Pero kanang mga activity, guys, nga naa sa sulod sa imong cellphone is wala na siya kahibalo. Wala na siya knowledge sa iyang kaugalingon. Igor na siya mo trabaho kung unsa imong gi-design ana nga machine. Sa isa lang katuplok, i-design nimo nga mo ni iyang mga panghimuon nana. Sa isa lang ka signal automatic gi-design nimo nga mo ni siya dayon ang magsunod-sunod nga mga command. Pero katong mga activity, guys, nga nahitabo diha sulod sa imong cellphone is wala na siya knowledge unsa man ang naa diha. No? Ang cellphone, guys, ug ang lawas sa tao parihara na siya og prinsipyo. Tanan imong mga imagination, guys, mas ma-record sa imong utok. Ug once ma-record na to siya, pwede to siya ni-manifest na siya automatic. Naka-record na siya mga chemical representation sa imong utok, no? Og kung dagan pagid nimo og spend pagid nimo daghan nga oras para i-concentrate na kung sa imong gihunahuna is mo na nang resulta nga ma-perceive na dayon siya sa imong mata, no? Inana ka powerful, guys. Wala kay limit. Kung unsa imong ma-imagine, guys, automatic ma-record na siya og depende nimo kung ana siya mo grow og mo manifest. Pero every time nga mag-imagine ka, guys, automatic naka-record na sa imong una-una. Og kanang mga na-record diha, guys, ang imong lawas wala siya idea, dili siya makaingon nga dili na tinuod na, dili na siya musa, guys. Automatic mo record na siya kung unsa iyang na detect, no? Ang moingon, guys, nga dili na tinuod, ikaw ra pod, guys, no? Dili na tinuod na, ikaw ra nagbuot. Ang trabaho ra sa imong lawas, guys, is igor na siya mo record kung unsa ang imong gihuna-huna, no? Kung unsa man imong gihuna-huna, guys, mo din na mo link na din na sa uban kung unsay connected ana nga huna-huna. Mo nang na perceive na to ang law of attraction, guys. Law of attraction kay kung unsay imong gihuna-huna, guys, mo poy mo manifest nimo. Mao ginaang tinuod yun, no? So importante kay, guys, nga makahibaw ta sa tinuod. Kay kung kabaw ta sa tinuod, guys, makuha nimo balik kung unsa gid ang imong tinuod nga identity. Dili ka basta-basta nga tao lang, guys. Tungod kay ang creator og ikaw usara. Ang creator
nga naghimo sa tibok universe ug ang ikaw usara.